yeah. Bagong tuig na kahayag sa panimalay. Estrada family, Dayuday family, Lapinig family, Galpo family, Pionela family, Cortez family, Armentano Usara Yud Tabay. Tage sa lamesa, katawan naghuros, Exchange gift naglupad, kalipay nagburos, 20 kay gift ni sulod na kusog, ug grasya papakonde salud, ikaw among haligi sa pamilya. Sa lamesa, katawan naghuros, Exchange gift naglupad, kalipay nagburos, 20 kay gift ni sulod na kusog, ug grasya papakonde salud, ikaw among haligi sa pamilya. Sa alas 12, kalayo sa langit, mga bayaw nagtagay, kalimot sa kasakit, tawa sa mga bata, regalo nag-abli, kada ngisi, kada hag, puro gugma ang dali. Dili perfecto pero lig-on ng pundasyon, tungkol sa amahan nga punog dedikasyon. Papakonde, ikaw among inspirasyon, sa kalisod ug kalipay, ikaw among direksyon. Sa lamesa, katawan naghuros, Exchange gifts naglupad, kalipay nagburos, 20 digit ni sulod na kusog, ug grasya papakonde salud, ikaw among haligi sa pamilya. Sa lamesa, katawan naghuros, Exchange gifts naglupad, kalipay nagburos, 20 digit ni sulod na kusog, ug grasya papakonde salud, ikaw among haligi sa pamilya. Ipa na nga muma, walay reklamo, bisan kapoy nakaayo padayon, gihapon kamo, giuna mi kanunay, kaugalingon kalimtan, mauna karon among tun, respeto ipakita, kanimutan ng higayon, sa matag lihok na akay gitudlo, pagpakabana, pagpakigbisog, ug pagkamatuod, kung mahipos may ikaw among sandigan, amahan nga tinuod, dili gyud kabayran. Kung maabot ang problema, di mi mahadlok, kay naakay gibiling nga ligon nga pundok, bugma ug respeto mao among armas, sa bagong tuig magpadayon ng grasya. Takay sa kagahapon, saludo sa ugma, gipit-twisit ni sulod nga punog paglaog gugma, papakonde, dako kayong pasalamat, ikaw among amahan, among kusog, among kalipay, among kalasag. Yeah! Estrada family, Dayuday family, Lapinig family, Galgal family, Dayonela family, Cortez family, Armentano Usara Yud Tabay. Estrada family, Dayuday family, Lapinig family, Galpo family, Dayonela family, Cortez family, Armentano Usara Yud Tabay. Happy New Year 2026. Gabi, nagtapok ang tanan, Pamilya Estrada, hugpong sa kalipay kanunay, anak. Gikan sa layo, gikan sa duol, lagi usa sa gugma, walay kapuli, walay tapol. Salamat Ginoo sa grasya ug panalangin, sa matag adlaw nga among gisaligan, sa kalipay ug kasakit nga among giagyaan, magtuyog gihapon, pamilya ra gihapon. Te malipayon nga Pasko bagong tuig, sa Estrada family kalikalbe, padayon ug molungtad. Cheers sa gugma, pamagiwasa at paglabon, bagong tuig mo abot, puno sa damgo ug kalinaw. Pamilya ni Konde, kuyog na mo karon, nagkatawa, nagkanta, nagbahin sa handom. Lames sa puno, dili lang sa pagkaon, kundili sa gugma nga walay katapusan ug walay kondisyon. Para sa damundro, para sa traray pa, para sa pamilya, para sa gugma nga tinuod, para sa panalangin, para sa kalinaw, para sa kalampusan,
ni Ariel Galpo, kuyog ang iyang panimalay. Sara Estrada Galpo, Don Mar Galpo, Sarel Galpo, Joveng Galpo, nga puno sa kalipay. Magkatawa, nagkuyog, nag-ambit sa handong. Pamilya Galpo, salamat sa gugma nga walay tapuson. Sa pamilya ni Ari Galpo, kuyog ang iyang panimalay. Sara Estrada Galpo, Don Mar Galpo, Shairel Galpo, ug Joven Galpo nga puno sa palibay. Magkatawa, nagtuyog ng ambit sa handom. Pamilya Galpo. Sa pamilya ni Eric Lapinig, uban si Miraluna Estrada Lapinig, ug ang mga anak nga Michael ug Milton Lapinig. Bisan unsa pa ang kalayo nga girayon, ang gugma sa pamilya magpadayon hangtod karon. Sa pamilya ni Junior Estrada, kuyog si Sheila A. Estrada nga puno sa kalumuog pag-atiman. Ug ang bugtong anak nga si Joe Stephen Estrada, maang kalipay ug paglaom sa ilang panimalay tanan. Sa akong pamilya nga akong garbo kaayo, ang tuni dayuday ug Maylen Estrada, ang among bugoy nga si Clyde J. Dayuday, ug ang among cute baby nga si May Ann Dayuday. Mawang katawa, kalipay ug grasya sa among balay. Sa pamilya Armentano, kuyog si Liza Mae Donabel, ug na Joy Armentano, puno sa gugma ug respeto sa matag usa. Nagpabiling lig-on, bisan unsa abang pagsulay nga moabot pa. Sa pamilya ni Marites Cayonela, kuyog ang iyang bana nga si Sammy Cayonela. Salamat sa inyong katawa ug panaghiusa, nagdugang sa kalipay sa among dakong pamilya. Ug sa tanang pamilya nga nasa lagyo, isa wala diri namo sa among kasing-kasing gyud. Sa among mga pag-ampo ug handom sa matag adlaw, kamo gihapon kabahin sa among pagsaulog karon o kanunay. Mga bayaw na kong ulitawo, sabay sa baso, tagay lang ta diha tuyok-tuyok ang baso. Atua si Ramon nga naglutok pulutan, si Ranel, si Dondong ang mahala sa pachicha. Glenn Estrada kuyog iyang asawa nga si Jen Estrada, ug sa iyang baby girl, baby Gia, baby Gia. Para sa pamilya, hey! Para sa gumangma, para sa kalipay, hey! Para sa panalangin, bisan unsa pa ang umaabot na tuig. Pamilya gihapon, maukod ang among kusog ug kalipay. Yeah, yeah, yeah. Estrada family in the house. Karong nga gabi, walay lain, kundi kalipay ug panagiusad na pipipipipipip. Estrada family, usara ka tinugdan, bisan unsa kalisod, magtinabangay tanan sa katawa ug luha. Kami magkauban, usog sa pamilya, dili gyud mapalong ba. Gikan sa karan, hangtod karong nga panahon, papa ug mama maoy among pundasyon. Mga igson, paryente, barkada sa balay, kung magtapok mi tanan, lingga walay patay. Tagay gamay, katawa daghan, problema biyan, kalipay pangandam, sa lamisa puno, sa kasing-kasing init. Estrada family, solid, legit. Kung na ay mahulog,
mauni among awit karon. Yeah! Para ni sa tanan, Estrada family. Padayon sa kalipay, padayon sa gugma. Salamat sa Ginoo, salamat sa pamilya.